o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginahanglanon ang mga buutan ug maabi-abihon nila nga mga staff. Busa unsa pa imong gipaabot? Adto na ta sa Hillary Department Store nga anaa nahimutang sa CV Alcuino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, umiara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery adunay tuto ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa CV Alcuino Street sa eskina sa Calgary Kanunay ug ingon man sa RV Fulache Street sa eskina sa Cabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina. Ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family, adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Villa Frost Clinic sa Kanunay nagamuma sa kahimsog sa panglawas sa mga Hilongos noon. Ano na kini state of the art nga laboratory nga aprobado sa Department of Health. Ang Villa Frost Clinic mao ang labing una nga tambalanan dinhi sa lungsod sa Hilongos nga adunay digital nga X-ray machine. Hapsay ug hamugaway sab kaayo ang ilang ward ug ang mga pribado nga mga lawak ingon man ang VIP room. Katabayayong sa Villa Frost Clinic ang mga espesyalistang doktor nga sila si Dr. Evelinda Cabal o Bigayni nga naa sa tambalanan matag adlaw nga Miyerkules ug Huwebes. Dr. Charish Dafon, usa ka ophthalmologist o doktor sa mata nga naa sa tambalanan matag una o ikaduha nga semana sa buwan. Dr. Edward C. nga usa ka psychiatrist o doktor sa pag-iisip sa tao. Kinsa naa sa Villa Flores Clinic matag ikatulo nga Sabado sa buwan. Ang Villa Flores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa medisina sa lungsod sa Hilongos, Dr. Altagracia Gasing Villaflor. Kinsa usa sab ka national awardee sa public health o karon padayong giduma ni Dr. Eleanor Eli Villaflor. Inabagan nila Dr. Rodrigo Capahe o ang medical director sa Villa Flores Clinic kasi Dr. Rebecca Barbosa Ong nga dinayugan sa tibuok ka medical staff. Hinumdumi ang kahimsog sa panglawas usa ka bahandi. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM, soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilangas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. Hilongos nung mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. Ang kinapusuran nga barangay sa lungsod sa Hilongos, Barangay Sentral Poblasyon. Ang barangay nga mao'y labing sentro sa tanang mga kalihukan, sa kalingawan man o sa komersyo sa lungsod sa Hilongos, sukad pa sa kakaraanan hangtod karon. Pinaagi sa usa ka Presidential Decree number 86 nitong 1975, nahimugso ang naasoy nga barangay, Barangay Sentral Poblasyon. Nahimo kining Pinoy-anan sa mga banggiitang tao sa lungsod. Sanglit ang Sentral Poblasyon mao ang Pinoy-anan sa labing menos 12 ka mga mayor sa lungsod sa Hilongos sukat pa niya tong tuig 1901. Sila si Kapitan Kikoy Flordelis, Kapitan Icto Bilbar, Brigido Rivera, Canoto Alcuino, Avelino Rubio, Milquiades Flores, Romanico Ruiz, Emiliano Milgaso, Manuel Milgaso, Harry Bitirbo, Rodolfo Mendoza o Marcial Cubio. Dinhisab sa Sentral Poblasyon, nagagikan ang labing una nga ABC President sa lungsod nga si kanhi Kapitan Alfredo Suarez. Ang mga inilang nga mga banay sa katilingbang Hilongos noon nga mao ang mga banay nga Villahermosa,
Ong, Cinco, Flor de Lis, Lilis o Alcuino ug daghan pang mga bansagon nga tinamod ug tinahod sa mga hilongos nun. Gawas sa mga nangahimong mayor sa lungsod sa Ilongos, dinhi usab sa Barangay Sentral Poblasyon, nagagikan si Arsobispo Cipriano Orhel, nga maoy Arsobispo sa Calbayog ug Palo, kaniadto ug ang usa ka batan-ong abogado nga si Attorney Manuel Lura, kinsa matud pas kasaysayan, puno sa potensyal nga mahimong banggiitang leader unta sa lungsod sa Ilongos. Apan, subong palandongon nga gipatay siya atol sa kaduhang gubat sa kalibutan sa mga sakop sa gigaintapan nga kimpitay o mga secret police o maisip nga Gestapo sa mga hapon nyadto dito sa dakbayan sa Sugbo. Sa kalimitado kaayo sa mga impormasyon kabahin sa batanong abogado nga si Attorney Manuel Lura, mahimong lisod na karon ang pagsubay kung kinsa og unsa gyud ang abilidad o ang pagkatao ni Attorney Manuel Lura. O posibleng gani nga malubong lamang sab sa kalimot ang iyang nahimong papel sa lungsod sa Ilongos. Mahimong dili nato maila ang iyang tinuod nga pagkatao og ang natampo niini sa lungsod sa Ilongos. O kung unsay hinungdan ngano nga nalakip man ang iyang pangan sa litanya sa mga ngilngig o banggiitan nga mga personahe nga gikan sa Barangay Sentral Poblasyon. Base sa mga record nga usa siya kabatan-ong abogado nga naggraduar sa UP o posible nga usa sa mga top notcher sa bar exams sa iyang panahon. Pipila sa mga nito mao nga pangagpas mao nga dili lamang siya usa ka ordinaryo batanong abogado, si Attorney Manuel Lura. Sanglit sigon pa sa kasaysayan nga napatay siya sa mga kimpitay dito sa dakbayan Sugbo niadtong 1942. Og kuyog niya nga gipatay mao ang mga banggiitang personahe sa dakbayan sa Sugbo sa maong panahon nga sila si Gobernador Dodong Abiliana nga mao ang usa sa labing lantip o pinangga sa katawhan nga batan-on nga gobernador sa Sugbo kaniadto. Og diin gipahinungod kaniya gani karon ang pangan sa labing dako nga tunghaan sa dakbayan Sugbo nga mao ang Abiliana National High School. Lain usab ang kauban ni Attorney Manuel Lura nga gipatay sa mga kimpitay mao ang usa ka Paulino Gulyas nga usa ka bar top notcher, bagiitang abogado ug mao'y founder sa University of the Visayas kun UV ug apuhan sa mga batan-ong politiko karon sa Sugbo nga mga Gulyas. Makaingon kita nga dili lamang usa ka ordinaryong abogado si Attorney Manuel Lura. Sanglit ang iyang mga kauban dito sa dakbayan Sugbo dili man sab mga ordinaryo lamang nga mga personahe, kundi mga tag-as o mga posisyon nga ibang huptan sa katilingban. O ingon man ang kahalangdong estado sa kinabuhi sa mga banay nga Abiliana o Gulyas sa katilingban dito sa dakbayan Sugbo. Og imposible kayo nga mahidool ang usa ka ordinaryong hilongos nun sama ni Attorney Manuel Lura ngadto sa mga Abiliana o sa mga Gulyas kung bukot-bukot lamang kini nga pagkatao o ordinaryo lamang siya nga nilalang. Apan tinagtanan may tungod sa pagkatao ni Attorney Manuel Lura, mahimong dili nato masairan ug maapil na lang sab sa paglubong sa kalimot sa kasaysayan. Samtang sa laing bahin, dili lamang hudyaka, kalipay o kalingawan ang natilawan sa mga lumulupyo sa Barangay Sentral Poblasyon, kundi aduna sab sila bahin sa mga kapaitan, katalagman o ginuman kasagmuyo. Niadtong 1951, giingon nga gilunupan ang Barangay Sentral Poblasyon og doon sa dughan sa tao nga gitas-on sa tubig. Human nga isuyla ang naghaguros nga tubig baha gikan sa salog tungod sa bagyong Ami nga naghatod og dakong perdisyon. Ang tulo ka mga dagkong sunog nga niolbo niadtong 1984, 1998 o sa dekada 2000 mismo sa merkado publiko nga nakatisok og grabing kasagmuyo dili lamang sa mga taga Barangay Sentral kundi sa tanang mga hilongos nun, pero taliwa sa maong mga bugat nga mga pagsuway. Malamposon ra gihapon nga gisungasong sa mga residente niini ang mga hagit nga gition sa ilang kinabuhi o padayon silang nanglimbasog. Sa kasamtangan, ang Barangay Sentral Poblasyon ang padayong nilipang sa paglambo ug maisip nga kini mao ang kitibuk ang imahe sa lungsod sa Ilongos nga maoy makapakita sa mauswagon sa mahaltang lungsod.
Sama sa naipatik sa mga libros kasaysayan, karon ang panguho sa mga liga ng mga barangay, mao ang nagtimon usab sa rinda sa pangamahanan sa Barangay Sentral Poblasyon nga si Kapitan Richard Benedict Manoy Rick Villahermosa Ogaryo. Usa sa mga bukiran nga barangay sa lungsod Silongos nga lain ang pangan sa panahon sa kakaraanan mao ang Barangay Hitudpan. Base sa mga gisugilon sa katigulangan sa naasoy nga dapit nga kaniadto sulagma lang kayo kung adunay mga tao nga mahisuroy sa maong lugar, sanglit perting lisura ang maong dapit kung ang imong tuyo ang pagsuroy-suroy lang. Sigon pas katigulangan nga suoton kayo ang lugar gumikan sa kabaga sa nilipang nga mga punuan sa usa ka klase sa kawayan nga mao ang bagakay. Hinungdan nga kaniadtong 1911 atol sa pagkolekta sa gobyerno sa probinsya sa Leyte sa mga pangan sa nakadaiyang mga baryo sa tibuok probinsya aron sa paghimo niini sa iyang kumpleto nga talaan sa mga pangan sa nakadaiyang baryo, ang nga giduso sa mga lumulupyo mao ang baryo Bagakay. Gumikan sa dakong bahin sa nisgutan nga dapit aduna gyoy mga punuan sa Bagakay. Kining pangana nga baryo Bagakay ang ilang nahukman nga isubmitir nga pangaan ngadto sa provincial government. Apan sa paglabay sa daghang katuigan, nagsugod na sa pagdagsang ang nakadaiyang mga pamilya nga gustong malinaon nga manimuyo dito lugraha. Nag-iyahay na sila sa paghawan sa mga dapit nga interesado silang mupuyo. Ug diin dakong bahin sa baryo ang nahawanan sa mga punuan sa Bagakay. Sanglit ang Bagakay gigamit man sab nila alang sa katukuran mismo sa ilang mga panimay. Sa tuig 1924, ninipis na pag-ayo ang mga punuan sa Bagakay sa baryo. Gumikan sa pag-abot sa dugang pang mga pamilya nga nag-interes nga mupuyo sa malinawon nga lugar. Atol sa pagpangutungdanan ni Magdaleno Umaslay, isip 11 nga Teniente del Barrio, nakasinabot ang tanang mga lumulupyo nga ilisan ang pangan sa baryo. Gikan sa Bagakay ngadto na sa paghinga niini base sa usa taas kaayo nga agianan sa tubig nga naglatay-latay sa baryo nga gihinganlan sa mga karaang tao nga sapa sa tudpan. O karon nga dili kayo sirkyuot paminaon ang pong nga tudpan, ilang gidugang ang litra nga hi hinungdan nga nahimugso ang pangan nga Barangay Hitudpan. Ang mga unang pamilya nga malinaw nga nimuyo sa baryo Bagakay o karon Barangay Hitudpan nagtangag sa mga bansagon nga Aranyes, Umaslay, Sumampong, Bulawin ug Sauri. Kaniadto ang Barangay Hitudpan ang usa sa mga bukiran nga barangay sa lungsod sa Ilongos nga hilabihang layo gikan sa sibilisasyon. Sanglit ang kahilit niini sa iyang lokasyon gidugangan pa gyud sa dili lang kay lisod nga kalsada padung dito kundi daw sa nahimuwag kini sa lungsod sa Ilongos kay wa gyud direktang agianan paingon dito sa maong baryo. Sa pagkakaron sagad sa mga panginabuhian sa mga lumulupyo sa Barangay Hitudpan mao ang pagpananggot, ang pagtikat sa yuta pinaagi sa pagtanom sa mga lagutmon, pagbuhi og mga hayupan, ingon man ang pag-intra nilang sugod sa lumber industry ug ang paghimo og mga furniture. Ang batan-on karon nga kapitan sa Barangay Hitudpan nga si Kapitan Marjon Malupa ang way kakapoy nga nagserbisyo og nagalagad sa mga Hitudpanon alang sa hinay-hinay nga pagkabot nini sa tingusbawan sa kinabuhi. Usa sa 51 ka mga barangay sa lungsod sa Ilongos nga lain ang pangan sa karaan nga panahon mao ang Barangay San Juan karon. Sigon pa sa naipatik sa kasaysayan sa barangay nga kaniadto ang Barangay San Juan usa lamang kini ka sityo sa Barangay Matapay ug diin gitawag kini og sityo Kaliwanan. Sanglit ang maong dapit napuno sa bagang duot sa mga tanom nga nilipang sa katunggan nga gitawag og Kaliwanan. Sa wa pa mahimuwag ang sityo Kaliwanan sa Barangay Matapay, tulo lamang ka mga pamilya ang permanenteng nanimuyo dinhing maong lugar. Kini mao ang banay nila ni Regino Rinya, Alipio Riuma ug ang banay ni Pedro Cubio. Niadtong 1919, human nga nagsugod na og daghan ang mga residente sa sityo Kaliwanan. Naglaraw sila nga magkinaugalingon. Pinagi
sa paghimo og usa ka baryo ug mahimuwag sila gikan sa barangay Matapay. Sigon pa sa record yadtong 1919, niabot na og 380 ka mga tawo ang nanaymoyo sa maong dapit ug adunay 125 ka mga bubong. Mga numero nga bastante na nga makapasar sa gisitar sa balaod nga makabarog na isip usa ka lahi nga barangay. Si Regino Rinya ang labing una nga gipili sa mga residente nga maoy mubarog nga Teniente del Barrio sa bag-ong nahimugso nga barangay San Juan. Apan nganong San Juan man ang gipili nga pangaan sa mga lumulupyo sa bag-ong natukod nga baryo sa lungsod sa Ilocos? Human nga formal nang nahimong usa ka lahi nga baryo ang kaniadto Sitio Kaliwanan sa barangay Matapay. Nauyunan sa mga residente nga utrohon ang pangaan nga Kaliwanan. Sanglit ang maong pangaan nga Kaliwanan naghatag man gihapon og impresyon nga sakop lamang gihapon sila sa barangay Matapay. Sanglit sitio kini sa naasoy nga barangay. Hinungdan nga nakita nila ang panginahanglanon sa pag-usab sa pangaan sa baryo aron nga ma-establishar gyud nga usa sila kalahi nga baryo gikan sa barangay Matapay. Ang pangaan nga San Juan mao'y ilang napili. Gumikan sa sukad pa sa mga karaang tao, ang lapiyahan kaniadto sa Sitio Kaliwanan mapuno sa mga ligog dagat panahon sa pagpahinungod sa kapistahan ni Senyor San Juan matag buwan sa Hunyo. Ug nga ang barangay mao'y hugpaan sa bagang duot sa mga tao nga magpaanon padung dagat ug mahimong agyanan sa mga tao gikan sa mga kasikbit nga mga napit panahon sa pagpangaligo sa dagat sa San Juan. Mao nga nahukman nga ang pangan sa bag-o nila nga baryo ipahinungod nila kini sa Santos nga patron nga si Senyor San Juan. Sa kalamtangan maisip nga daw sa nabahin ang mga lumulupyo labot sa kasaulugan sa kapistahan sa barangay. Hanglit sukad pa sa formal nga pagkahimugso sa barangay San Juan nga usa ka baryo ang kapistahan gisaulog matag Pitsa 26 sa buwan sa Hunyo. Apan sa dekada 2000 nipagawas og kamanduan ang Padre Cura sa Simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilocos nga nag-usab sa kapistahan sa daghang mga barangay sa lungsod gumikan sa matud pa wa kini matunog sa saktong pitsa sa kasaulugan sa Santos nga patron sa ilang mga barangay. Usa ang barangay San Juan sa napiktahan niini. Sanglit ang kapistahan ni Senyor San Juan natunog man sa Pitsa 24 o dili sa Pitsa 26 sa buwan sa Hunyo. Mao nga gikan sa Pitsa 26 matag buwan sa Hunyo nasibog ang kapistahan sa barangay San Juan sa matag Pitsa 24 sa buwan sa Hunyo. Gumikan sa gitakda kini sa Simbahang Katoliko nga mo'y adlaw ni Senyor San Juan de Bautista. Apan sagad sa mga lumulupyo labi pa ang mga pamilya sa mga karaang nanimuyo sa barangay San Juan ang nipadayon sa pagtamod sa gila nga kapistahan ug maoy naandan sukad pa sa kakaraanan nga sa ulugon ng kapistahan sa baryo matag 26 sa buwan sa Hunyo. Hinungdan nga adunay mga kalihukan sa kapistahan sa barangay San Juan sa Pitsa 24 og lain usab nga mga kalihukan alang gyapon sa kapistahan sa Santos nga patron nga maoy naandan sukad pa sa katigulangan nga sa ulugon kini matag Pitsa 26 sa buwan sa Hunyo. Nag-una sa mga gisandigan karon sa mga lumulupyo sa barangay San Juan sa ilang pangano-adlaw nga panginabuhi mao ang pagtikad sa yuta alang sa agrikultura. Kinabag-an sa mga nanimoyo sa barangay San Juan ang nagsalig sa adis kalubinan, kanipaan, kaumahan o gingon man ang abunda nga grasya gikan sa mga katunggan niini. Ang barangay San Juan sa pagkaron ang hinahinay na nga nihangop sa moderno nga kalibutan o nihangop usab sa progreso. Nihangop usab sa progreso. Ang kalibuan ka mga residente sa barangay San Juan giduma sa inahan sa barangay karon nga si Kapitan Carmen Verdejo. Ug patuon karon sa barangay Hinayaan, interesado ka kaha nga moadto? Ug moadto ka bang gani? Nakatuod ka ba kaha og asa giun ang maong baryo? Barangay Hinayaan. Ang barangay Hinayaan kana mao ang karaan nga pangan sa karon barangay Bagong Bayan. Sigon sa sugilanon sa Katigulangan nga ang daplin sa salog sa maong baryo kaniadto maoy nahimong paboritong venue sa mga individual nga adunay kasungian ug adto nila dito ipahungaw ang ilang tanang gibati ug literal gyud nga adunay matigayon nga duguon nga engkwentro.
Matod pa nga maghilak ang usa ka buwan og way patayng lawas nga mapalgan sa daplin sa salog. O gani, dihay higayon nyatong 1910 nga nagsagunson ang pagkakaplag sa mga patayng lawas sa tao sa maong dapit. Gumikan sa ngisli nga mga panghitabo, ang pipila ka mga lumulupyo nitawag na sa maong dapit nga hinayaan tungod sa panagsara kayo nga way hayaon didtong dapita. Sa susama nga mga tuig, ang probinsya sa Leyte ubos administrasyon ni Gobernador Eugenio Haro nagsugod na sa pagkolekta sa mga pangan sa nakadaiyang baryo sa tanang mga lungsod sa probinsya sa Leyte. Hinungdan nga ang pangan nga hinayaan nga maoy pirming malitok sa mga lumulupyo gumikan sa nahog nga hayaanan sa mga matay ang maong dapit ug maunaw sab kana ang ilang gisubitir nga pangan ngadto sa gobernador sa probinsya sa Leyte ug maoy nahimong opisyal nga napatik sa record sa probinsya sa Leyte. Barangay Hinayaan. Atol sa maong mga panahon, aduna lamay 5 ka mga pamilya ang malinaon nga nanimuyo sa Barangay Hinayaan. Ang mga pamilya nagda sa mga bansagon nga Bayo, Miraflor, Beltran, Abunda ug Fortaleza. Atol sa pagkapagya sa tawag sa baryo nga Barangay Hinayaan. Ang natudlo nga Teniente del Barrio nyatong mga higayuna mao si Graciano Bayo. Paglabay sa pipila ka tuigan, nahidangat ang usa ka maestro Luis Floro kinsa maoy nangusog nga maotro ang pangan sa maong baryo gumikan sa gihatod nini nga dili maayong impresyon. Sanglit gusto nila nga pad-on sa pangisip sa mga tao nga gubot kaayo og kaas og tao ang naasoy nga baryo. Human sa konsultasyon ngadto sa unang mga residente dito sa maong lugar, nahukman nila nga usbon ang pangan sa lugar nga ila nang nahimong Pinoy-anan o ginganlan kini nila og Barangay Bagumbayan. Tungod kay didto man sa Bagumbayan sa kauluhan gitusaktusak ang lawas sa nasudnong bayani sa Pilipinas nga si Dr. Jose Rizal og nga ang po nga hinayaan nagpasabot man og patay. Ila na lamang kining gisundog ang pangan sa dapit ug diin gipatay si Dr. Jose Rizal. Og niadtong 1911, ubos sa liderato ni Teniente del Barrio Eustaquio Bohol, formal nilang ipausab ang opisyal nga pangan sa maong baryo talaan sa gobyerno. Og gikan sa ngan nga Barangay Hinayaan, nausab gyud kini sa kasamtangan ini nga pangan nga mao ang Barangay Bagumbayan. Sa pagaginod sa katuigan, ug human nga natapos sa ikaduhang gubat sa kalibutan, hinahinay na nga nisaka ang populasyon sa Barangay Bagumbayan. Gikan sa 5 lamang ka mga original nga mga pamilya nga nanimuyo dento ug pagka 1957 gibuksan ang 11 nga daan ug tulay sa Sitio Pangi. Ingon man ang pagkubkob sa usa ka atabay alang sa limpyo nga tubig nga magamit sa mga residente. Samtang pagka 1959, dugang nga pamilya ang nanimuyo sa Barangay Bagumbayan. Hinungdan nga gibuksan sab ang dugang makalsada nga gisundan kini sa katukuran sa ilang kapilya pinaagi sa paningkamot ni Teniente del Barrio Hilario Morales. Og sa tuig 1960, gitukod usab ang 11 eskwelahan sa elementarya nga naghatag og edukasyon sa kabataan gikan sa grade 1 hangtod na sa grade 4. Sa kasamtangan, ang Barangay Bagumbayan usa sa mga malambuon nga bukirang barangay sa lungsod sa Ilongos. O gikan sa panahon nga maisip nga daw usa ka mangitngit nga kagahapon ini, gumikan sa kadaghan sa mga kinabuhi ang nakutlo sa maong dapit nga nisangko sa paghinga niini ngadto sa baryo Hinayaan. Karon usa na kahapsay, progresibo ug malinaon nga barangay ang Barangay Bagumbayan. Ubos sa pagtimon sa rindas mangamahanan ni Barangay Kapitan Danilo Perez. Kuyog sa mga sakop sa konseho. Makatuod ka kaha o patuon ka karon sa Barangay Gurguta sa lungsod sa Ilongos? Asa man kining maong baryo na himutang? Ang Barangay Gurguta mao ang karaan ni pangan sa karon Barangay Tambis. Matod sa napatik sa kasaysayan sa barangay nga ang maong lugar adunay tuto ka mga sapa nga nihiwa-hiwa sa dapit ug diin ang usa sa mga sapa niini bugtong nagpuyo didto sa maong lugar ang usa ka tawo nga gihinganlan og gurgut. Og sigon pa sa katigulangan nga ang matag pangutana ni bisan kinsang tawo nga magagian didto ang ilang tubag mao nga didto ko gikan sa Gurguta.
Sa lain sa gabahin, sigon sa mga karaan nga nanimuyo nga ang laing sapa nga nilatas sa lugar mao ang sapa duol sa dakong agianan sa tubig nga mao ang salog o adunay daghang mga tanom sa punuan sa tambis. Samtang ang ikatulong nga sapa nga nitadlas sa lugar dihay bugtong nagpuyo sa naasoy nga dapit nga gihinganlan og hibon. Hinungdan nga gitawag kini sa mga karaang tao kaniadto og hibonlod. Base sa sugilanon sa katigulangan nga pipila lamang ka mga pamilya ang nanimuyo sa dapit nga adunay tulo ka mga sapa nga nitadlas. Sanglit ang dakong bahin niini mao ang baga ang kalasangan. Ang mga tao nga nagpuyo dito kasagaran kanila tuan ang inabuhi og ang uban tuwa usab nangalagad sa baryo bag-ong lungsod nga mao karon ang Barangay Concepcion. Ug gumikan niini ang lugar nga Gurguta giisip nga usa lamang kini ka sityo sa baryo bag-ong lungsod kaniadto. Sa pagtapos sa ikaduhang gubat sa kalibutan, hinay-hinay na nga nanguhong ang mga panimay sa Gurguta o paglabay sa pipila ka katuigan sa dihang nagkahiusa ang mga residente sa ilang hukom nga magpili silang usa ka leader nga maoy mobarog kanila alang sa ilang dapit ug napili sa kadaghanan mao si Doroteo Pedere, ang una nga tenyente del barrio sa maong lugar. Atol sa iyang pangatungdanan, una niya nga nahimong lakang mao ang pag-usab sa pangan sa ilang dapit. Kini aron sa pag-establisar ini nga mahimong usa na gyud ka baryo og mahimuwag kini sa baryo bag-ong lungsod. Og tuod man natigayon ang laraw ni Doroteo Pedere og nahukman sa tanan nga gikan sa pangan nga sitio Gurguta, ilang gipili ang paghingan sa ilang bag-ong baryo nga Barangay Tambis. Sanglit ang mga punuan sa Tambis dapling sa salog maoy magsilbing utlana nila gikan sa baryo bag-ong lungsod ug mao kini ang timailhan nga anaa diha nahimutang ang baryo sa Tambis o Barangay Tambis. Sa diyang gusto na nga pahuway sa pangatungdanan ni Doroteo Pedere, ang nisunod nga nahimong leader sa Barangay Tambis mao si Kiriko Lina o diin iyang gipanghiyusgan ang pagtukod sa eskwelahan sa barangay. Gani mismo iyang kagulingong yuta ang iyang gidudar aron nga mahatagan og katumanan nga kabutangan og tunghaan ang Tambis. Aron sa ingon nga ang kabataan dili na mapugo sa pagtabok sa salog paingon sa baryo bag-ong lungsod aron lamang sa pag-angkon og edukasyon. Sud sa pipila ka tuig human maestablisar ang Barangay Tambis isip usa ka bag-ong baryo. Ang mga lublupyo dito kanunay nga gikastigo sa kalisod sa ilang pagmamuyo, labi na kung moabot ang panahon sa ting-uwan. Gumikan sa daw nahimong usa ka isla ang Tambis kung mudako ang tubig sa salog, labi na kung adunay bagyo. Grabing kagutom ang mahigaguman sa mga residente kung mahitabo ang pagbaha. Sanglit dili man sila makatabok ngadto sa bag-ong lungsod o makatugbong bakaha sa lungsod sa Hilongos alang sa ilang pagkaon ug sa mga pangalaw-adlaw nilang mga panginahanglanon. Sa dekada 90 daw naibtan og tunok sa ilang mga dughan ang mga lumlupyo sa Barangay Tambis ug sa mga silingan ini nga mga barangay. Human nga giugbok ang usa ka lig-on nga simentadong tulay ubos sa kasabutan sa nasod sa Pilipinas ug sa nasod sa Japan pinaagi sa JICA. Sa kasamtangan nga panahon, ang Barangay Tambis usa sa mga barangay sa lungsod sa Ilongos nga naghambin sa dakong potensyal sa natad sa agrikultura. Gumikan sa katambok niini sa yuta, ingon man sa natatusab sa turismo. Gumikan sa kadaghan nga mga nindot nga mga talan-awon sa kalikupan sa maong barangay. Ang Barangay Tambis sukad kaniadto hangtod karon pabiling malinaon og hinay-hinay nga niuswag nunot sa mga proyekto nga programa alang sa kabulhanan sa tanan nga mga Tambisanon. Ubos sa pagtimon sa rinda sa pangagamahanan sa Barangay Kapitan nga si Jose Gaudilito Dodong Belmonte. Matag henerasyon aduna gyud mga individual nga mukulit sa ilang pangan ug mamahimong tatak ang ilang mga gama sa mga libro sa kasaysayan. Ang lungsod sa Hilongos sukad pa kaniadto wa magkuwang og mga tao nga adunay talagsaon nga mga abilidad sa bisan asa nga natad. Sanglit ang mga Hilongosnon mosugot man kita o sa dili
usa sa nagpahipi nato nga mithi mao ang di ta magpalupig. Sanglit, ang lungsod sa Hilongos wa man sab maiwit kung hisgutan ang talento ug abilidad. Mahimong dili nato malitok ang ilang tanang mga pangan. Sa taas ni kutay sa litaniya sa mga Hilongosnon, kansang pangan o mga bansagon ang nahipatik sa pangisip o panumduman sa nakalabayng mga henerasyon. Apan tuguti nga mga haskita karon sa suway nga paglabas sa ilang mga gama o mga obra maestra. Kaniadto, kung adunay mga espesyal nga mga okasyon, birthday, bunyag, kasal, tapos pista, o guban pa, ang bugtong handumanan mao ang mga hulagway. Kaniadto, di gyud mawani ang usa ka hining bilbar. Kung kinudakay naman lamang gani atong hisgutan, nagyos mano hining diha sab si Emil Kodakir, Kimon, o ang legendary nga si Medi. O kung adunay mga okasyon sa Sentral, Christmas party man o graduation sa kabataan, ang mga anak sa mga pamilya nga medyo tubig-tubigan, sa 10-20 gyud oy ang padulngan. Ambot nga no, mura gyud kag ibayaw samtang nagkaon ka sa halo-halo og salami kayong siupaw. Naghisgot naman gyud lamang tagpagkaon og gihedlaw kag inutok nga alikway, makahinumdum gyud ka sa inutok ni Manabiatris bay. Sa humog kayo nga mga linatan, ingon man ang kalami sa bandunggada nga isumsuman adto ra gyud kana ka Manatisyang, People's Kitchenette og kahuling punyang. Makalimot ka kahasyo sa lata kayo nga balbacoa ni Tolo, ang nahimong simbolo sa barbecuehan bay. Klaro pastataw si Mana Pilon o si Mana Iyay. Inikahongman og panyuto kay busog man kayo. Tulakan na gamay pre sa haot kayong tuba ni Turi. Unya og ang tuba pait kayo, ang libak ko nila niya to no. Kay ang mga manananggot nga sila si Iti ug Pedro. Pero sa mga sungog-sungog, dili kayo sila magpalabis yo. Kay pirtir bang haita sa sunda nga ginama ni Mano Pilo. Kay simba ko umusan ko sa di maayo ting. Mabaw na puntaw atiman nimo ang klinikan ni Dr. Gasing. Pero og sa sundan ni Mano Pilo maintimano ka. Kay wa kay klarong sparring. Adto jud pa sa kamot nila ni Mano Mundo og ni Mano Loring. Magmuskitiro kag naay sa amin. Pagpili lang ang kinsa imong ganahan nga manabtan sa imong nobina. Si Upring ba o si Manadala? O sa tuba gusto hinamis gyud ang imuha. Soft drink sa katapat anang tubaa. Palita tong Pepsi o Coke baka sa kahisos o sa kahaygong. Pero kung imong gusto isumsum mga chichirya, ato kas tindahan ni Manakuring Ruwa. Inig ka pangahubog na, sogod na ang kanta-kanta. Sampiton dayon nila sa Manodoming, kanakon way misa. Ngilngigas talento Manodoming, oy. Mukito irag iyang mang kuyamoy, labinag sa karaang piano sa simbahan siya mutapoy. Apan ato sang balikan kadiyot ang mga nagburuka kay og magdako gyud ang ilang kaso. Sigurado gyud nga mosampit sila sa serbisyo nila ni Attorney Juanito Rasa, Attorney Abay og Attorney Loloy Bitirbo nga mga batikang abogado. Naapa gyud si Attorney Basilio og adto sayon ang kaso sa sala ni Judge Alcuino. Kay kapoy maning lalis og buruka mangisnak na punta og suguon kag pan sa una sa kaatsin jud ka o di ba kaha sa katsaka og apiki kag budget liberty is nakhaw sa lamang ta pero og naa say sita pero og gusto kag puto si kwate o puto rambol adto tas painitan tol sa kamimin uldog og sa kaluisa. O magpalabi ka sa sikwati, sigurado yun kang maapiki. Malurong ka, labi na, og ang tabliya hinimo ni Mano Galyong, di ka kaha maghilak. Makahinumdum sa lami kaayo nga implanada ni Pulak. Unya ang imong motor nga Yamaha, adunay diferensya. Naaras dito og tonis ilaha, sukad niya to hangtod karon. Nagpinugtong lang yun gihapon, ang rolling rice mill ni Mano Maing.
Nga karon gipadagan na manod juning. Unya ka di man gyud kalikayan nga ang ligid sa imong bisikleta o motor sa sakyanan maplatan. Wa na laing mga pangan ang musantop dayon sa imong isipan. Kundili ang mga hari sa bulkitanan. Mano Kokoy, mano Amang, mano Binsyo, mano Inyong. Apan lahi po to kalakis mano Frank. Kay kargatanan man to isa bisag unsang trabaho Uso kayo niya to panindutay sa Carsones, brother. Magpailin-ilin lang ka. Asang imong gustong style mo salir. Kay naa ang stalwarts, New Yorker, Red Sun, Westward, Garlast, o ang Dennis Clutter. Naay daghang panapton nga kabilian sab kaniadto. Sa kababing Carpo, Leon o sa Kabitirbo. Pero og mga konforme sa bisti ang imuha, adto kas kamay o di ba ka katumasa? Ang kabataan niya to, suroy gyud ang ilang bisyo. Og muadto sa bato, sakay dayon sa sidecar ni Minggoy Pulik og ni Isming Rigo. Ang link-on gyud nga maghimo niya tong sidecar, no? Si Mano Tirio. Hapit na ng kabataan niya to, ting. Ang nagtuli si Dr. Dodong Kaeng. Ari na butas mga kalingawan. Sa sportsman o sa buwangan, di gyud makompleto bisag unsaon paglugro. Ugwa ang referee o Kristo nga si Mano Gonggong siyo. Sa basketball, sipa kayo yung pito. Sa buwangan, alirto sab kayo siya mo karyo. Way laing nagtangag sa mikroponoting. Siya ra gyud ang bugtong announcer, si Mano Buning. Pero sa kadugayan, diha na gyud iyang relibo. Si Sir Suarez Dionisio nga maayo sab kayo mo abla og muulo-ulo. Pero ugway mga duwa o liga ang mga bayong-bayong o saray ilang tapukanan. Adto ra gyud sa karaang bilyaran. Usahay mga lipay, usahay sab mag-away. Kay sa bilyard sila magsugal na ay manglimbong na apoy magsigig bugal-bugal. Mabaw taon og referee sa mga nag-away si Mano Freddy. Pero dinhi lang tatakotob ha? Kay apigi tas panahon. Ato paning sumpayan sa sunod na pod higayon. Di lang nato pag-aapikihon kay napabitoy ugma pohon. Magsuwat pa ko og dogang basahon aron nga kamo dihang naminaw maghandom sa mga nanglabay ta nga mga kagahapon. Nahalayoy, adto naminoy. Mabuhi ang mga hilumosnon. Hilumosnong mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilagas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilagas, this is 93.5 Marian FM. Hilongos Aggregates. Magtukod ka maubay? Tamakanan ba imong yuta kay na lupa? Ay nagabala ka parts? Kunta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga mutumod sa inyong mga panahanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3/4, 3/8, G1, ready mix, boulders, ug uban pa. Hilongos Aggregates. Makontak sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates aduna sab sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates. Kung sa'yo sa kabuntagon mangita tagpainit, sa Lola Luz mamalit. Lamian, barato, gusto kong init, daling na adonata. Lola
sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Kung ang init nga pan ang atong gikinahanglan, sa Lola Luz tamamalit. Monay pandesal, Frances Elorde og cheese bread, dali na ato na ta. Lola Luz, garantisado gyud nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Absolutely delicious. Absolutely delicious. Welcome, Madam People! Gusto ba ninyo og quality lights and sounds ininita sa the new Rising Star Disco Mobile Sounds Provider? This is ON Lights and Sounds. ON Lights and Sounds. You are guaranteed for a quality lights and sounds. ON Lights and Sounds is a ranking member of Hilongos Mobile Sounds Club. Team Quality. Located at Barangay Lamang, Hilongos, Leyte. ON Lights and Sounds is owned and managed by Consihal Edwin Faler. For bookings, you may call or text at 0961-884-8566. So, sa ipaginahulat, adto na magpabook na sa ON Lights and Sounds. ON Lights and Sounds. Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginhanglanon sa panimay, lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya og ni baby na asab, ug uban pang mga gikinhanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho ug sa inyong pagpagwapa o pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale o retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pakisusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Pinagi sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginhanglanon ang mga buutan ug maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong ipaabot? Adto na ta sa Hillary Department Store nga ana nahimutang sa CV Alcuino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Nangita kag hamugaway nga mga uniforme sa bisan unsa nga sports, top of the line nga mga materyales, disenyo nga ipahaom sa unsa inyong gusto. Adto lang ang tinubdan sa dekalidad nga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagtanyag sila sa customized nga mga uniforme sa basketball, volleyball, polo shirts, PE uniforms, events o activity shirts, o dibakha, organizations and club shirts. Depende sa unsa imong gusto nga estilo. Aw naa kayo. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Ato lang ang ilang buhatan sa Barangay San Juan. Liko lang sa tuo, unahan gamay gikan sa kapilya sa Barangay San Juan. A&A Sportswear. Alang sa inyong mga pangutana, tawaga ang numero nga 0992-610-089. O gusto kag mga sample sa ilang mga gama, i-follow lang ang Facebook page nga A&A Sportswear. Napamatud-an na nga di kalidad nga mga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. A&A Sportswear.
Amaras Pharmacy. Aniya na ang parmasya nga kadangpan sa mga nabagno sa kawadon nga mga kaigsuunan. Kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Amaras Pharmacy. Ana himutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal dool sa Gaisano. Amaras Pharmacy. Hitsa sa mga tambal sa nakadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance nga medisina sa mga senior citizen. Sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasara kayo. Amaras Pharmacy. May mo makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal og maintenance nga panginhanglan, Amaras Pharmacy. Imong madangpan. Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, umiara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery adunay tutok ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa Civil Quino Street sa eskina sa Calgary Kanunay ug ingon man sa RV Fulache Street sa eskina sa Cabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina. Ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family, adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Villaflores Clinic sa Kanunay nagamuma sa kahimsog sa panglawas sa mga hilungos nun. Ano na kini state-of-the-art nga laboratory nga aprobado sa Department of Health. Ang Villaflores Clinic mao ang labing unang nga tambalanan dinhi sa lungsod sa Hilongos nga adunay digital nga x-ray machine. Hapsay og hamugaway sab kaayo ang ilang ward ug ang mga pribado nga mga lawak ingon man ang VIP room. Katabayayong sa Villaflores Clinic ang mga espesyalistang doktor nga sila si Dr. Evelinda Cabal o Bigayni nga naa sa tambalanan matag adlaw nga Miyerkules ug Huwebes. Dr. Cherish Dafon, usa ka ophthalmologist o doktor sa mata nga naa sa tambalanan matag una o ikaduha nga semana sa buwan. Dr. Edward C. nga usa ka psychiatrist o doktor sa pag-iisip sa tao. Kinsa naa sa Villaflores Clinic matag ikatulo nga Sabado sa buwan. Ang Villaflores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa medisina sa lungsod sa Hilongos, Dr. Altagracia Gasing Villaflor. Kinsa usa sab ka national awardee sa public health o karon padayong giduma ni Dr. Eleanor Eli Villaflor. Inabagan nila Dr. Rodrigo Capaje o ang medical director sa Villaflores Clinic na si Dr. Rebecca Barbosa Ong nga dinayugan sa tibuok ka medical staff. Hinumdumi ang kahimsog sa panglawas, usa ka bahandi. Pioneering in information distribution in town, soaring higher into the airwaves. 93.5 Marian FM. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilagas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilagas, this is 93.5 Marian FM. Ang oras sa 93.5 Marion FM, alas 10:09. Hilongos, atong lungsod. Tulumanon nga nahimugso sa bugtong tuyo ug tumong nga idiga ang kamatuuran ngadto sa katawhan. Hilongos, atong lungsod. Way lipod-lipod nga mutandog sa mga hisgutanan nga may kalambinggitan ang kinabag-an. Hilongos, atong lungsod. Muhiklad sa mga labing labas nga kasayuran, impormasyon ug update sa mahaltang lungsod. Hilongos, atong lungsod. Duyugi ang inyong amigo sa kahanginan, Najib Montera Cubio.
pagtubog. Mga igala, kumusta? Madsong good morning na po, Ilongos! Gugma mag-isa, ako po wala na. Welcome sa lain na sa itong magpanag-uban sa Tulumanon. Kaharugay ko Ang inyong Tulumanon, hilungo sa tulungsod mga igsoon. Hilungo sa atong lungsod ko nga lungsod. Sangan sa kitibukan nga puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa itong pinanggaon, manggihunaw-naon nyo pangabaga, samahan sa lungsod sa Ilongos, Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sangan usab sa itong buutan nga mahan sa lungsod sa Ilongos, Mayor Manuel Lenlen Villahermosa. Sa ating pagpalayo, pagtuman sa mga Sagi hapon, kini nyo bos kalagan sa kanginan. Agin sa amigo nga way paglubat. Ay sa amigong bungoton, Najib Montira Kobyoma, kigdoyo kung binanggahang to tagarang untop alasun yung tagdaan nining kapuntagon. Kumusta na ikaw karon? Mahal kong Kapuntagon kay Isula kay Ilongos to nining adlaw mga higala nga Sabado. Adlaw ng ating lingkod sa trono. kumusta na ikaw karon? Pero ay ayaw kay Hinay Agas Gripo. Inspirasyon. Ay, adlaw sa manong kay Saunan ko, pizza, 14 na sa buwan ng alas Hunyo, to'y 2025. Kumusta itong mga soki nga mga tigpaminaw, manghinaw to nga nakamudiha karos ka piskay, kadasig, iman kamaya, hindi pa panag-uban mga higala sa Tulumanon. Ang inyong Tulumanon, hilungos atong lungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Pasensya na mo gamay nga, medyo nalangay po gamay sa atong pagsugod kay kuan ka na ang kasi nga nagkuan pa ko, nagpa-cool down. Aray! Cool down. Anyway, congratulations kayo. Congratulations! Sa mga tao nga nagpaluyo niini mga higalang mga kalihukan, kutay sa mga kalihukan sa lungsod sa Ilongos. Sukat ko mga higala ito pizza 12 hangtod karong adlaw. Congratulations no. Unya salamat sa mga inyong gihatod nga mga kalingawan o ingon man mga kalihukan no adini sa lungsod sa Ilongos ining pagtimaan nato mga 3 days nga celebration mga higala sa atong Independence Day. Salamat kayo sa mga organizers. Natural, pinanguluhan mga higala sa itong buutan nga Mayor Manuel Lenlen Villahermosa. Nabagan mga higala sa iyang pangabaga Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. O ang tanan nga mga sakop sa konseyo sa lungsod sa Ilongos nga full support mga higala sa mga kotes kalihukan ninis ato. Sa mga organizers o sa mga ni tabang sa pagpahigayon nga malinaw, peaceful, kini ang hapsay ang ato mahigalang mga kotay sa kalihukan labi na sa iyo karong buntag sa gipahigayon nga Kalayaan Kultura Run. Congratulations! Kay wa ninyo ni ipahigayon ni sa ato mga muyo ta. Sa mga traffic enforcers, sa mga sakot sa MDRRMO, sa atong kapulisan, atong kasundaluhan, kabumbiruhan. It was a job well done. Congratulations!
nga sa akong nasayran nga kay ang sa kalayaan kulturaran karong buntaga mga higalan di sa ato ang nangono ini ang atong batan-on nga konsehal. Konsehal Bongbong. Congratulations! Ang sadaran nga mga batan-on nga ni suporta sa mga kalihukan, salamat kayo ninyo. Salamat. Kay dili man ni manghigala magmalampuson og silarang Mayor Linlin Villarhermosa, silarang Vice Mayor Bintong, silarang mga konsehalis, silarang si Konsehal Bongbong, ugwa ang inyong mga tabang. Di man malampuson. Og sa mga ni Salmot, salamat kayo sa inyong pag-participate nining atong mga kutay, mga galas kalihukan. Mabuhi mong tanan. Congratulations! Ni mga otang ahong gipaghambog sa ahong magida ahong bata ganina. Apil mi sa kini ang fun run. Ang baoran ang bata nga kanaang kinahanglan magsigit katawa igdagan ha. Kay fun run ko ni fun run. Og mag-aslo man imong dagway ay pahawaon ta. Pahawaon ta. Nag-atang na ba si Sir Prince Aldabi? Aray! Uy, atangin na ya ang mga dako-dako. Taas-taas na ngay po. Posto no ini. Taas-taas ni. Pila ka story ito mahimo ini. Pila ka ni ka story. Daghan ni story ni mahimo ini. Wa pa ganito gised ni Konsehal Bongbong ang strong finish. Aray! Uy, finisher tao ni do, finisher ni. Ano mo kumpiyansa? Kita mo ini ya, kita mo ini. Oh, middle na middle. Nakasetag record karong buntaga. Atong official time 5 minutes and 15 seconds sa breakfast. Aray! Breakfast. Ingkara makating, anak ka sa dede. Official time sa breakfast. Ay sa dagan, tricky. Hape, sobra oras. Sobra oras. Aray! Pero sa breakfast, official time no, 5 minutes na. 5 minutes na. Why? Once nga masaya na itong Konsehal Bongbong ang strong finish, pida. Dako ang istoryahonon inyo. Aray! Uy, dahil minsay si Sir Prince. Dakong salamat sa tanan nga ni-appeal sa Kalayaan Kultura Run 2025. Congratulations sa tanan nga mga finishers. Congratulations! Ahong i-congratulate akong kagalingon. Gipreparahan ko kanto oy. Ahong ang imagandaman porbeda. Nangino rumag amahan well sa konsehal kapatanon. The undisputed former councilor sa Lungsod Silongos, former councilor Cristoto Boyong. Rag nagamit jud Sir Boy, yung may pagtudlo ni Boss Bongbong. Aray! Ay, good morning, Konsehal Bongbong. Kahibaw ko sa ilang giagian. Kahibaw ko sa ilang giagian nga labad sa kay dunay daghan mga di manggod mga higala hinana ka kanabang kung mag-organize tag mga kalihukan labi na ini nga daghan mga higala porbida bantog ra di ay nga sa nakalabay mga adlaw pirming gubag hinapay ang Boss Bongbong. Aray! Wa gani siguro og apil, ma-apil si Damgo ng isang mga plano.
Kaya naghang magduwa-duwa sa imong huna-huna, oy. Di ba ni nga, kagahapon, may galas hapon, himbundak ang kusog kay uwan, gani doon na pa'y hangin kusog. No? Doon na pa'y kusog nga hangin. Mura yung bagyo, oy. Burn out kus dos dilsur. Burn out! Pwerteng kusuga, mga galas uwan nga. Hantod na ganyan pagkagabiin, nagsigi pa mga higala ang uwan. Oh? Unya, ning-ingon na bitaw ang bata gabi nga. Hindi, o muwan og mali. Muapil pa tadi. Ingko nga, rin or siya inta. Kaya nga, buhon kong balik di. Aray! Kana ba? Kaya mo kung nga mo na nagduwa-duwa mga higalas ilang mga hunahuna sa mga organizers o sa mga lumilihok. Ha? O kung sabay mga, kini bang, mga, posible bang mahitabo? No? Labi na mga higala ining lakas panahon nga wa tay control, no? Di lalim mga higala ang ilang mga pagmangandam. Di lalim ang pag-organize og inini nga mga kalihukan. Di lalim. Kanang pag-mobilize mga higala sa mga tao. Ug uroy og dulay mga tao musuki. Aray! Kana bitaw mga tao nga imong gitahasan, gisangonan imong mao ni isang trabahon. Wala mag-ando pa di ay wa malihok. Wala na ba? Oh, unsa daghan nag-expect? Di ba nga this is a public event mga kaigsuonan? Public event nga kuan ba? O dunay daghan kayong mga lapso. I'm sure dahil mga kiniang mga glitches gamay, no? Sa mga kalihukan apan kung dunay dagko yung kayong lapso, manghilamos ni sila mga higalas kauwaw. Oh, kay mahimo raman tayo ng libak ni ining kaki. Aray! Mahimo. Labi na kay daghan raba. Di na si Longos. Daghan raba kalutang mga komentarista. Daghan! Ito mga komentarista. Ingara makating, anak ka sa devil. Sa kining mga komentarista, ang atangan mga gala, ang mga psikiatra. Mga psikiatra. Oh. Oh, nga di lalim, no? Di lalim. Na ang ila mga galang pag-organize sa tanan nga mga kaniniang partisipante, sa tanan nga mga naglihok. Mo nang maiyon ko ninyo, congratulations o salamat kayo sa tanan nga inyong gahin nga effort, no? You walk an extra mile sa inyong mga pagmangandam o niya nakahatag ta mga gala og presentable nga mga kutay kalihukan din sa to sa lungsod sa Ilongos. Gumikan ninyo. Oy, sa mga barangitano pala yun, di mensahe si Konsehal Bongbong. Nakasalamat sa atong mga barangitano sa Central, Western, Puntod, Atabay, o sa San Roque, DRMO, GSU, Traffic Group, PNP, BFP, o HUCC. Uy, salamat ni Kaso to. Wala na to eh. Og ni Manila mo yung nasundagan ka sa mga fans. Aray! Ano talaga mo kaya apil-apil ano? Salamat ito kung siya Bongbong. Hey, good morning, Mus Aton Lura. Mus Aton. Oh, wabot kung Mus Aton ganyan ang mudagan. Huwag ka lang matingin ko kita, no? Matingin ko kita. Pero kay wa man ko ko manumbaling kay ning focus ko pag sa akong event lay. Kita kay niyo middle nating middle taon ka nating. Middle na. Ha? O pa ni ang ikaduhang middle mga igala sa kinibang may tungod bas paunos kusog. O pa taon ni ikaduhang middle. Oh, mo nang hiningkamot ito kung tapos. Ha? Bisa ba o ka nang naglugitom ng hapananaw? Ana, nagpangpaw ng hapananaw. Ha? Ako itong pinagkamot ang matapuson. Kay, agaw unang medal sa Ibra. Nawa pagkatsun. Aray! Nawa pagkatsun. Oh. Aho ni pagkwadro ni medala. Aho ni pagkwadro. Bahala kang magasto ko.
Kaya ganyan na kayo sa pagdagan na mo, kita ko sa bata, kapoy na. Ko nga, ang imong himuon nga motivation, imong pirmihunaon, nga ighuman ini, makahuman ta, naatay middle. Gihing niya sa bata. Nanam ko na kami sa ato di. Aray! Nanam ko na kami sa ato. Ikaw dili ba? Ang imong makabus ba sa ng self-confidence? Oh, although dili na may kadakong event na dili ni gold medals Olympic. Pero dako ni mga halagat kuan oy. Makabus ni mga halagat of confidence. Sa ahong bahin, makabus is overconfidence. Aray! Enggara makating, anak ka sa devil. Ikaw, congrats kayo! Najib, sa strong finish sa lugaw pandesal. Aray! Aray! Gapit kayo naman po ko yun. Pauw lagi na ba? Paulis lawas niya itong pagkara-gara, no? Paulis lawas. Batad pang Sir Militon Pata, it will go home to your body. Paulis lawas. Aray! Nanabog ka, ayay ka, adios na nalagay, nagsugod nagkrimen. Nagsugod nagkrimen. Kung ato, no? Nanabog ka, Manila boy, kay baw kang pang alay lakad, raning ako, alay lakad. Diya, matawag ko San Roque, ano sa tawag ko, hipo sa pinis. At sa hipo sa kanong binisinglayan. Kung ato. Ang kuhan doon, usa sa mga dakong ganti ito, kuhan doon ka na ang tingnan na aglogaw nga kuhan ispiso doon ka doon. Ispiso doon. Liban ang logaw oy. Wako ko'y kasaway, no? Wako ikasaway. Hala, congratulations yung tanan. On behalf, mga higala, sa tanan nga mga hilongos nun, ako mo, pasalamat ko nito kay usama ko sa ni Apil, usa ko sa nakapasingot, nakakuha po, nagkakuzog mo sa akong bata, ano pa may nagkakuzog og mga event ngayon ini. Ako, maingon ko nito, gikan sa akong kinilagmas kasing-kasing, bisa pag di mo motoo. Salamat ka doon nindong tanan. Nala, maura to ha, matuog na kong balik. Aray! Uy, ato ng i-greet mga yun. Nasa ospital ha. Nasa ospital karon. Ini kadayhan ato mga galang mga listener ha. Nasa tambalanan in taon karon. Nahilandig sa tambalanan. Pero nagbaon mga higalag radyo. Nagbaon ng radyo. Mano Nestor. Maso good morning. Mano Nestor. Nagbaon ito ng radyo. Tapos Mano Nestor. Lupig pa nagbaon na mga higalag. Bring home kikas uwak. Orang bag-o ng radyo tingaling mamapuring. Aray! Imong giberguhag radyo si mamapuring. Mano Nestor ha?
Salamat kay nakamidal. Naghuna-huna ra mga ko kanina. Kini may istorya mga jud ron. Istorya man eh. Naghuna-huna ra mga ko kanina. Pag abot na mas biwok ba? Oh. Pag abot na biwok. Naghuna-huna sa ko nga. Muliko lang ta diri sa New Terminal be. Aray! Oh, siyang nauna kay maadyo ra ka to hindi ritso may diri sa Neuron Tabay. Oh. Kay dito na ang turning point mga higala sa kini ang tricky. Oh, nasa unahan nga bahin diri mga bahin. Dito ang turning point sa tricky. Unsa kay anang turning point ay mga higala na diha ang mga timailhanan nga hinglampos ka. Kaya may ihatag nimong ilhanan. Ing kumaadyo ra ka jud. Okay. Kung guwapa, magkawang lang mga mawa to mga pangandong medal. Wow, na to. Sila no. Ito, alegre. Makita ka sa kuan ba sa mga grupo, nakadayang mga grupo, mga bag-ong tubo. Na mga nakaila na to, na po nga suko na to. Ay ilham na nga suko na to kay haig yung tinanawan. Aray! Wato lang boss aton. Sa 10,000 ka mga followers, 9,000 na haters. Ang kanang nahibiling Uskalibo, neutral. Tanong. Lisura kayo tanga. Kayo na paitay trabaho. Paitay trabaho. Dito, talipay ko ba nga nagtanaw mga igala sa nakadaiyang mga grupo nga kanang nagiusa sila, no? Na mayon ko nga nindot ang talan-aon. No. Nga kita magtanan mga hilungos nun, wa ta manghigala mag-isip og colors politika atong ikalimtan manghigala ang tanan nga mga butang nga makabahin-bahin nato. No? Nagahiusa ta. No. Ako giganahan ko nalipay ko ng tan-aw sa kini ang palibot magkaganina nga makita kag mga dagway sa uban nga mga tagahilongos nga dugay na kawa makita. Oh. Ay uban masikatawa. Apay uban murang nag-ugo mong iba. Aray! Na uman usa pa sa aming kalipay, dihas idoy pata. Kung gara makating, anak ka sa devil. Dihas idoy. Oh. Dali ha. Ingon si Boss Aton. Ingon Boss Aton nga kananaang sa panawa hinoon da. Mutawag ko yung balik na nagtulumanon pa ko. Mutawag ko yung balik. Apiki man po, no? Nanawahin o mga mensahe. Oray gidangan na nangawahin o mga mensahe. Pastilan. Nanindag asinta ni ini. Computer. Sir Erickson Lusada, Mazo, good morning, Sir Erickson. Ingas Boss Aton, ingna si Miguel Edoy nga ipasit up og balik ang satellite balon kay hapit na kumabot. Aray! Bitaw sa satellite, oy salamat kayo ani. Kini ang singa ini, Makoto. Salamat kayo rin sa kini ang kanang balon bitaw nga
kuan kanina ang finishing line. Oh. Nagplano ko ana nga kay promotion maguna sa produkto ninyo ano ba produkto? Oh, promotion na nindot na ja, no? Kay magbansiwag magatud iso pangalan sa nang tao, no? Promotion. Ako nagplano ko maghimo ta ana. Oh. Dako nga kuan kanang arko-arko ba? Oh. Ano tong gisabot daas idoy mo sa ton? Ano gisabot idoy daan nga laman sa satellite doy kay bawa makag-usa mga mekanismo ana. Ako kagkuhaon og magkahimo ta ini. Yan idoy. Unsa ko sumay ang papila na? Ingko simple ra kadto. Ha? Ikaw tigmuntar ini kada na event. Oh, ato itapad gud sa satellite. Okay, duha na to duha. Unsa ko? Ingko katong taw-taw ato. No, gawas arko, to taw bitaw nga magsusadaw nga ana bitaw mga gala nga kuan kadang mura pa sa balon, no? Hangin may nagpalihok ana. O kato taw ato, no? Marion FM ana. Oh. Kana is idoy. Namakon sa ko na. Ikaw tigtayhop. Aray! Ikaw tigtayhop nga. Saan ta magsisaw-saw ng tao? Kay, undangan yung tayhop. Mapahong mo ng tao. Malus, no? Malus, no? Paano na naiminting ka tayo? Onsay sulting idoy ingos idoy oh. Inggara makating, anak ka sa devil. Di ka nagsugod ng litrahan ha. Di ka nagsugod. Inggara nakating. Kaliman. Isugod ka mag ikaw masitayop kasi saan ta magsusadaw ng tao por di ka madsuukon. Purbida mahulot mo anyel di mo kilongos pero anyel may tambal ano ba to? Tadi pasalamat ta sa atong mga bisita nga mga runners. Oy tinuod oy, salamat kayo. Sa Hinunangan, Ormoc, Baybay, Albuera, Matalo, Maasin runners. Salamat kayo. Salamat kayo sa inyong bisita din sa Lungsod Silongos. Kato rin mga runners nga mga 10K, ana. Oh. Pero ganina lagi nalipat ko sa Tuyo Kanan. Nalipat ko. Hinglibot akong kalima sa biuk. Ha? Hinglibot akong kalima sa biuk. Abi nang sa biuk maglibot ang kanang turning point. Di ay ito tabay. Di ay. Ay na. Lalima kay libot ng kalima. Soko ni wala. Uy sobra. Exist dito di ay. Aduhon to ni Kamida laho. Exist kong drink. Exist. Nanabog ka Manila boy. Makikupitensya po ka satellite. Imo payriton si Migo titayop. Dili lamang katong arko na naman sa satellite. Di lang tayo magkikumpetensya. Wala man tanang kompetensya. Sangga matantanan. Wala tanang kompetensya. Sangga matantanan. Di lamang katong arko-arko. Kato lamang tao-tao nga magsasasaw. Kana lagi og wa pa man mo sugot idoy kana mo sugot si idoy. Ate Tess Remelios, good morning Ate Tess.
Diha ka na sa job. Mao lagi. Sa job pa na ho, titis. Kamu ikaw, titis, kuha maka team, apil maka sa team wak-wak. Team wok-wok, day wok-wok. Sa biwok, ka na bang mga walkers ba sa biwok? Sa job ko kay, hinglibot mo kalima sa biwok, usa ko hinglibot sa tunig mo. Klaro na kaadso, pamaol, ano niya, pagkahuman sa programa. Aray! Pikin naman po. Pikiyon mo, sige. Imo doon na, pikiyon, yung migo nga, silingan, hinumdumi, mobaos, galing ang binuga, si Idoy pa ka. Mobaos, oy, baos mo lang. Gawa nung diba ha? Diba? Nagkabantay mo, nagkadugay ta, nagawa nung klaro ini. Aray! Nagawa nung lamig. Nagkabantay mo. Huwag mo kabantay niya. Pida bitaw ay. Ato lang ihimo bang katawanan ba? Kana mga aligre malamang. Ato lang ihimo aligre kay kuan. Kana bang relax man taron, no? Kabantay mo sa tong status relax. Relax. Relax ta kay gamaol ini diana nagbaguod nako. Bukat nga bangkak. Dahing kon ako din na kanabang usas Idoy, himbaos ko si Idoy. Ay motor-motor man sila, motor-motor. Gibawsan ko, gigansawan ko. Nga hinay ko no ako to pising sa 3K. Hinay ko no kadto sa 3K na kuno, hinay ko no pising. Engko usag di ko lamang. Wa man pudis Olympic ning 3K. Aray! Kanis Olympic nga 3K panran wa man. Ay, tingali pa tay. No? Wa mas Olympic ning panran. Unsa ka ano gas unsa ka nasa Olympic ning panran no? Daghana sa tingali nakuha ka ano nakuha patikitan mga igala kini paparahiso nakuha kang income no? Nagama mo apil. Olympic na ko na sa 3K. Wah, sa Olympic. Bida apikihon ngano to apikihon mga ato to so ini kuan ba kanang kamaradere lingaw og daang pasingot daang pasingot usa po pag kuan mo si imong kagalingon pagsukod ba sa kagalingon asa jo ka kutob kay hinuno ang mga gala ingon pa ag mga nibisil nga your body can work more than your mind can think. Asa kamita na mas doon na ba kay ikabuga ba kaysa imo mga higalang gihuna-huna nga diha ako to dinira sa ko to luwan ako iro dili oy dili ang imo kulong lawas maka sugakod pa na og di ka magpadaog sa imong luyang huna-huna. Luyang huna-huna mo di kulong na no your body can move more than your mind can think. Kay atong sakyan mga galat ko na lupigol mo ta. Kay atong na kana so katapol may naghanas tong lawas lagi. Kapoy na. Kana katong uban gawas yung kapoy na may may suhol. Aray! Wala gina gawas yung kapoy na pagkatoy suhol. Isa ba nagsugo na to ini?
Kana nga mindset mga gala porbida. Ambot na lamang, no? Maadto mo isuod star oh. Ano yung mindset? Di mo angay mo sanay oy, mo ni na. Di mo angay mo sanay oy. Angay mo puhon sa sopa. Defeatist mindset ba? Defeatist. Ya, permi pa ko na, what's in it for me? Hindi na makilala ba? What's in it for me? Di ka buliho kung wak kay makutlo, wak kay makuha. Uy, wak man ay lami. Ha? Wak mo lami itong sige lang makakaliho ko kay nakuha. Pero mas way lami, kanang sige rin kay nagahunahunag. Kung sa'y maimo? No? Unsay maimo ba? Wak, gato kay lami niya na. Hugaw pagkanas dirty. Ayay, nanabog ka. Nakatunan nanabog ko'y nakatunan karong buntaga. Mao di ay nang inig. Sampit nako og kaon. Mo balibad ka. Pero ang ending, hurot. Hashtag ba? Aray! Lamay na unta ito magsugod. Ang ending mo magyapon. Mauli yung gipos lawas. Magsugod ng tren! Abi na hong mo na to. Lami na sugod. Ay, igo magyapon. Paitay na kilakirya. Lani rilindi. Ugba na po ba? Panra na po na. Amo sa lamang ba? Relax ako. Aray! Ha? Di mo maadso tingali kay nadlaw na to ng pan. Sige kalipay oy no. Taglain na po no. Sige na taglingaw-lingaw. Ano po na inadlaw oy. Alas 10 korte city na. Ilipat-lipat rabang ko ninyo. Pagka makariyot ha, ato di mga igalan. Wa ko ka-great ini gahapon. Aon ni Pursoso ng igagaw. Happy birthday! Belated happy birthday! Happy birthday! Engineer Rogelio Sabas Liparanon! Happy birthday! Wa na! Sabas karon ko na dual citizen. Dual citizen na. Filipino citizen o senior citizen. Aray! Ha? Relate dami ba din? Kamo adlawan ng 60 anyos. Magala si Engineer Rogelio Sabas Liparanon. Happy birthday! Wa ko katambong sa kasaulugan kay gawas ka nagbunok ang uwan sa hindang. Run out pagazod. Run out. Bitaw. Ano gonta Mason ra ba? Mason de Clark ra por bidag mix seafoods ato no. Kalami ato mix seafood. Oy, ato sa balotson kini mga importanteng mga pahinomdom kay nagbansad ra ba ni? Nagbansad ra ba ni mga tawhanan ni? Dito ni kalimtan. Mabalik pa ta man lamang nini. We will be right back for more. Promise. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Mahimong ma-order sa inyong mga paborito nga mga kakanin nga haom sa inyong budget. Cupcake, chocolate moist cake, chiffon, cassava cake, brownies, maha blanca, lumpia, empanada, puto kutsinta, biko, palitaw, ug uban pa. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Kontakan na yon ang Z's Cake sa numero nga 0915-343-7366. Z's Cake, ana nagbase sa Barangay Liberty sa lungsod sa Ilongos. Pangita lang si Winsilin Fortaleza Lura. Alang sa inyong mga panginahanglanon sa inyong mga aircon, limpyo o ayo o di bagha magpa-installer kag bag-o? Bisan unsa nga unit, why limit? Why problema? SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Anan himutang sa highway sa lungsod sa Ilongos, tapad sa simbahan sa Mormons. Kontak ka lang ang General Manager nga si Shebert Paran. Pinaagi sa Messenger o di bakha sa numero nga 0916-8586-228. At ang isa pang ilang mga promo sale, labi na karong panahon sa summer. Labi na sa mga produkto sa Daikin Allen.
SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Mimumais Eatery and Catering Services. Nagtanyag sa lamian nga mga sudan sa adlaw nga tanan. Manok Bisaya, linat ang baboy, linat ang baka, tinuwa nga isda, siyae, lechon kawali, ug ang nagkurog-kurog pa jud nga humba. Ano na pa jud linat ang kabaw matag adlaw Biyernes? Mimumais Eatery and Catering Services. Anan himutang sa RV Fulachi Street, dool sa eskina sa Kamano Bidal, ug naasab sila isang nga tindahan sa barangay Kalanggaman sa lungsod sa Bato. Mudawat sab sila og mga short orders sama sa pansit kanton, bami, pansit gisado, lumi ug uban pa. Mimumais Eatery and Catering Services. Alang siya mga order, kontaka lang ang numero nga 0929-713-8582. Mimumais Eatery and Catering Services. Lamian nga sudan kay anak gunang unsuan. Kung nagita kag mga bisti sa bisan unsa nga okasyon, sa kaya kayo nga presyo, anaara na sa IV Ghost Ukay-Ukay. Naa sa building sa Merkado Publiko, sa Kalye Kanunay o sa CV Alcuino Street, tapad sa Chooks to Go. IV Ghost Ukay-Ukay. As low as 10 pesos, mahimo ka nang makapalit og mga sinina alang sa kabataan. Costume sa mga superhero, Amerikana, gown, branded nga mga kasunis maong, shorts nga bakigol, salikos mga daguglawas, polo, long sleeve, kurtina, habol, punda, bedsheet, mantil ug uban pa. Adtuan na ang IV Ghost Ukay-Ukay. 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 This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilalas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilalas, this is 93.5 Marian FM. Tutak na alas G53 na kabuntagon. Balik mga kayo sa papanag-uban sa Tulumanon. Ang yung Tulumanon, hilungos atong lungsod mga ison. Hilungos atong lungsod. Good morning Bagosab, hilungos! Welcome back mga kailas sa hinapos nga bahay sa papanag-uban sa Tulumanon. Ang inyong Tulumanon nga hilungos ng lungsod. Sa gihapon, balik mo nagpaminaw yung boss kalagat siyang hina na ito amigo nga way paglubot. Ang ito amigo nga bungoton Najib Montiracubio. Ikaw usa sa nakasaksi, kaharuhay ko ang kalisod. Good morning na Manager Onding Asilo. Ikinalanda ko na lungsod. Oy, good morning muna Ma'am Richie Luta August Summerfield. Mahal kong hinulus mo, ikaw ang Ato good morning na Ma'am Lut. Nakamidal po ni Ma'am Luta ha. Ato nang ingon nakamidal kaysa ingnon tanga nakapiso. Lain mo na istorya ha, lain na istorya. Nakapiso sa bukasin. Adlaw na oy. Adlaw anay bad man na. Adlaw anay. Kato nakamidal kana. Ay, good morning sa mga nagbugat ang ilang bagtak o paa niya. mahal kong hinumos mo. Orang kusog halin haplas ron. Aray! Kusog halin haplas.
Ha? Ito, okay, tuon, nagkita mi ganyan ni Boss Sai, ganyan bang Boss Sai Bilyarta sa A&A Sportswear. Kaya na, no? Kagrupo to sa mga sakop ni Boss Sai. O niya, yan po ilang kapikas, no? Kumakuan, nanay ko na tayo duwa, kuno na Boss Aton, karong 26 kuno sa buntag. Oh, sa Zoman, alas City, buntag kuno. Liga ng mga barangay versus 40 uppers kuno sa San Juan. Nga, iko buntag man kadto, boss. Hindi nga, namay bas, oy, kahuman, boss ko. Aw, kana. Aray! Kana, mo na duwa. Kana mo duwa. Kana may importante. Oh. Unsa man niya? Di ka mo kaon, mapugdas ka. Oy. Ha? Di ka magngit-ngit yung pananaw, magsigil kag duwa kay kag kaon. Ngit-ngit tingali ay. Mo nga pupuda nga kana ano imong kaulit na di mo imong gipaumhan. Dili oy. Ha? Dili. Kaya magkudog man ang exercise mga higala og prop kanang saktong kaon. Oh, saktong kaon. Magkudog man na. Kay ug di nila magkudog, papiki ka. Ha? Di ba Sio 5? Okay lang siyo ganyan, ha? Kaya magsigir ka exercise o kayon kaon, mapugdas ka. Kung magsigir mo ka mga hinggalang kaon, wak exercise, mubuto ka. Aray! Mubuto ka, oy. Orang imong likadsan, ana. Og magsira kaon, wak exercise, ang imong likadsan, dagom. Ano man, tosdikan pala manong ka, orang imong. Aray! Tosdikon pala man. Di ba ka tosdikon, tigdagom? Midam ng tosdik, no? Nalaoy! Nako i-istorya na ito din, so. Naghapon rin ni. Nato yung istorya din, so. Paminaw diya, Carmen Marie. Paminaw. Nako istorya. Kaya usa ka, kuhan ba? Usa ka tao nga, hilig sa og kana na ang hunting. Hunting ba? Oh, sa Tagalog pa, mangangaso. Oh, mangangaso. Dili tigdaob. Oh, mangaso Bisaya guys, tigdaob mo na. Hunting, hunter ba? Hunter. Oh. Dahil isang dibumba at sa lasang human kita aja makagalag dako kadong gorilya. Dako kadong gorilya. Dako alas 11 na nila boy. Kaniyot sa. Kaniyot sa god, apikihon mo to na enjoy. Dako kadong gorilya dyan nakitaan. Iza nang gipunting mga higalag, izang armas di puigo dyan di bomba. Gipunting na nida pagkatunong sa site. Gikablit ang gatilyo ni Boto. Pagtanaw pa nida, natumbag na lupog ang higanting gorilya. Tuon man, izang ginagan. Pag-abot na sa lugar nga nahagbaan sa gorilya, uy, hay, bali mo na, may gorilya dito. Way gorilya. Paglingi pa niya, diya siyang likod ang gorilya. Na siyang likod. Nga gorilya, ha? Ha ha, daotan kag toyo. Daotan kag toyo. Nagtuo kag imo kong maigo. Pili, karon, ako'y mo baos. Pagpili, unsa man. Aho kang kulatahon pag-adog, aho kang kanon.
Or aho kang lubihon. Aray! Lubihon lang, lubihon. Nga ang tao kay gusto man ka mabuhi lagi lang. Gusto kang kano ka gorilya? Aw. Hindi ka. Sige na lamang. Aray! Gagwanta tali sa gorilya. Isang gagwanta. Pagkaugma na lagot ng tao. Naglagot. Lagot. Pagkaugma na balik na. Dasas. Mas dako pang armas. 50 kaliber. Karon ka gorilyaha ka. Ipas ka kasunod. Oo ba, mag-abot sa lasang. Dito na po gorilya. Nagkumpita-kumpitay na po. Kumpita-kumpitay na po gorilya. Ala. Karon ka gorilyaha ka. Pag honong na kumpita sa gorilya, isa nang gipunting ang isang 50 kaliber. Gimuntar na, gipunting. Pagkatulong pasayit, gikablit ang 50 kaliber. Boom! Nahagbong ang gorilya sa isang gikumbitasan. Nahagbong. Gidagan na siya, gidagan. Pag-abot pas tungod, wa may dugo. Wa may gorilya sa isang gihagbaan. Sus! Pagkataod-taod, giagbadan sa gorilya. Dautan ka katong tujo na ho, ha? Dautan ka katong tujo. Be! Aw. Kay bao na ka. Aray! Kay bao na ka sa ahong papilian. Kay bao na ka. Saway na ang istorya. Hingtuwa dyan, hinghubod sa purol. Aray! Yagwanta na po na gorilya. Ay, ganahan ang kamaliboy. Kaya kanyan sa boss. Kaya gamay naman eh. Pagkaugma na, naglungot-lungot sa maso. Nagdaan na sa kanyon. Dito na po gorilya. Nagkumitay-kumitay na po. Aray! Karon ka gorilya ka. Impastiwas ka ka gorilya ka. Karon ka. Tuod man paghuno o kapyot-kapyot sa gorilya sa kakahoy. Pabuthon pa sa kanyon. Bang! Buto. Sa kakusog sa kanyon, nalagbot ang tao. Nalagbot. Kay murikoil man ang kanyon. Nalagbot siya. Boom! Asok na. Lagbot na. Sijag pamapa. Tiga na. Pagkawa na saso. Diya na gorilya sa tubangan. Aray! Diya na gorilya sa tubangan, no? Nangyugpos na gorilya. Nag-ingaw na gorilya. Nangyugpos na. Ingaw na gorilya. Time para gunting. Ikatulo na maling adlaw. Muro magdili hunting imong tujo. Aray! Muro mag nagkaudyon ka sa hong silot. Ito na tayo. Tutaw na. Ang dangin na naman na po. Sobra na ka. Nagibugaw na ko. Kuya, kamawatan. Masa galwan na eh. Ato na sila. Nagkadugay, nagawan nila men. Lain na magtutok. Alay, sunod si Mana na pagpuhon. Martes. Sagan, mga galagsitibok ang puwersa sa 93.5 Marion FM. Sagan, sa pinanggaon, manghihunawag ng mga baga sa Mansalungsod sa Ilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sangan sa satong buutan nga Mansalungsod sa Ilongos. Mayor Manuel Linden Villahermosa. Mubalik pagkaugma man, pagdagtangki. Anto na rin ako. Ini yung kalagas tangin na Domingong. May paglupat. Domingong Bangoto. Najib Muntiragobyo. Manang bilitong buingon.
ang katarong ug kagayan. Bago miling idlas kanako nili pangitaon sa katawan. Sunrise in the sky, surrounding some Mainong na ni Gurilian eh. Ako tayo. Apigit ang boss Roro Baer. Anto na Minoy. Dayan salamat sa pagtubay. Anto na sila. Maado good morning Ilongos. Soar high. Hilumos, atong lungsod. Solstang isa